patay nga lawa sa usa ka lalaki na bangalan sa kalagatan sa barangay Mactan, Dakbayan sa Lapu-Lapu. Senior Superintendent Noli Romana, formal nang nanamilit sa Cebu City Police Office. Senior Superintendent Conrad Capa, MOY Officer in Charge. Relief operation sa Bagyong Ruby, itugyan na ngadto sa Region 8. Repacking sa food packs, tapuson. Warrant of arrest, i-issue batok sa mga akusado sa pag-ambush o magpatay kang Attorney Noel Archibald o mga kauban. Gidili ang pagbaligya sa mga pabuto sa Dakbayan sa Mandawi gawas sa tulog ang malls. Sa SRP lang mahimong ibaligya ang mga pabuto sa Dakbayan sa Sugbo. Mayong hapon Sugbo, Kabisayan, ane na mga balita. Uban ang kinatibok ang puwersa sa News 5 Cebu karong adlang Lunes, petsa 15 sa buwan sa Disyembre, tuig 2014. Ako si Dennis Tanok. Amo nang ihatod ang mas sayong pagbalita inubanan sa mas komprehensibong impormasyon. Ako si Georgia Herrera. Itugyan na ngadto sa DSWD Eastern Visayas ang relief operation sa mga biktima sa Bagyong Ruby. Matud sa DSWD Region 7, tapuson na nila ang pag-repack sa relief goods ug ipadala na ngadto sa Eastern Visayas ang nahabilin nga hinabang. Andrea Patenya, Suginlimi. Gibanabana nga matapos sa DSWD karong semanaha ang relief operations alang sa mga biktima sa Bagyong Ruby sa Eastern Visayas. Wa nay overnight repacking ug mubalik na sila sa ilang normal nga 8 a.m. to 5 p.m. nga schedule alang sa repacking karong adlawa. Ang pag-repack na lang sa mga naablihan nga mga kinarton nga mga delata, noodles ug bugas ang ilang himuon. Ang wa pa maablihi ipadanga to sa DSWD Region 8 kinsa mao ang mutiwas sa pag-repack. Ang ilang gikinahanglan karon nga mga volunteers mao ang mangalsa ug mangarga sa mga relief goods. Suka Disyembre 5 hangtod alas 8 kaganihang buntag, 182,797 food packs ang narepack sa DSWD ug 63,332 na niini ang napadana ngadto sa Region 8. Augmentation to Region 8 is no longer critical. And no less than the Secretary has instructed us that we should go back to our normal operation. Kaya ma-manage naman sa Region 8 ang ilahang disaster response. So kita, since we have been considered as the hub for the Visayas, our role is to ensure that there is enough goods that can be delivered to, that will be delivered to Region 8. Giklaro sa DSWD 7 nga di nila hutlon og pada ang tanang family food packs ngadto sa Eastern Visayas, sanggit kinahanglan silang magbilin og 30,000 family food packs ug 1 million pesos cash nga on standby alang sa Central Visayas in kaso duna na sa ilaing katalagman nga mahitabo dinhi. Matud pa wa kini nila giampo apan kinahanglan na kanunay andam. Because we have to finish also the things that we need to do in Region 7, no? That's why ang instruction ni Secretary, revert to the normal working days that we are doing usually, you know. So 1 week na lang good ang atong team trabaho plus 2 more days the following week. So we have to make sure that all financial transactions, all clients and suppliers will be paid. Mensahe nila sa tanang individual, NGOs o government agencies nga mi volunteer sa ilang relief operations. Gusto namong ipaabot ang among mainiton kayo o kasing-kasing nga pasalamat sa tanang mga volunteers nga nitabang sa repacking, hauling, loading this in the truck bus and even cleaning, no, the area where we are having our packing centers. Andrea Patenya, News 5. Ang lungsod sa Daan Bantayan ang adunay daghang natalang kadaot gumikan sa Bagyong Ruby. Kini suma sa partial report gikan sa Office of the Civil Defense Region 7. King Perez, Suginlimi. Hangtod kagahapong adlawa, ang Office of the Civil Defense Region 7 nakalista sa 360 ka mga panimay nga totally damaged, samtang 2,711 ang partially damaged dinhi sa Sugbo tungod sa Bagyong Ruby. Sa partial nga report, ang lungsod sa Daan Bantayan nakatala sa 10 daghan nga kadaot, 246 ang totally damaged ng mga panimay, samtang 1,576 ang partially damaged. Matod sa Office of the Civil Defense nga dili pa kumpleto ang mga assessment reports gikan sa mga lokal nga kagamhanan o sa mga miresponde ng mga ahensya sa gobyerno. Last agreement nato last week during the post-impact assessment meeting,
especially sa mga non-government responding government agencies na they have to submit likewise their assessment. So we are still waiting for that assessment to come. Ang report mo ay basehan sa nasudnong kagamhanan sa paggahin og pondo alang sa rehabilitasyon sa mga apektadong lugar. Ipaubos pa kini sa National Disaster Risk Reduction and Management Council sa Post-Disaster Needs Assessment aron magahinan og pondo alang sa rehabilitasyon. Taas-taas kay postman, it will entail medium-term to long-term rehabilitation pag mag-PDNA na. But King Perez News 5. Formal na nga nanamilit ang kanhi hepe sa Cebu City Police Office nga si Police Senior Superintendent Noli Romana ato sa gipaygayong turnover ceremony at ubangan sa Cebu City Hall kaganiang buntag. Ray Pasaporte, sugin limi. Paragraph 2, si Major Police Senior Superintendent Conrado Serrano Capa, in addition to his duties and concurrent capacity as Deputy Regional Director of Operations, Police Senior Office 7, is designated as Officer in Charge, Cebu City Police Office. Atul sa turnover ceremony, wa makatambong si Police Senior Superintendent Conrad Capa kay giingong dunay gipamati sa iyang lawas. Police Senior Superintendent Noli Andrade Romana, for his commendable performance and invaluable services, rendered as City Director of Cebu City Police Office CCPO from August. Si outgoing Cebu City Police Office Director Noli Romana gihatagan og pasidungog sa PRO 7 og Cebu City Hall sa kapin usa ka tuig niyang paglingkod sa syudad sukad diadtong Agosto sa nakalabay nga tuig. Adto na sa Camp Krami si Romana na assign. Please let us support our police force. Maraming salamat po. Thank you. Gipasalamatan ni Romana ang kadagkuan sa Cebu City Hall og ang kapulisan nga nihatag kaniyag suporta sa iyang pagdumala sa CCPO. Looking back, it was a quick 1 year and 4 months that I have been with you. It was a memorable journey. Each and every day is worth it all. All of the time I've spent working with you, the department heads in Cebu City, all government employees, and all the Cebuanos, it made my life really, at this moment, a complete one. Never repeat, give me my chief of police. Wa mahimuot sa pagkatangtang ni Romana si Mayor Rama, nagtuo kini nga dunay nagpalayo niini sa Camp Krami. Nasurpresa ang mayor sa maong kausaban kay wa siya konsulta sa PNP. I have not lost my trust and confidence in you, Noli. I have not known you from Adam, but I cannot also agree that an institution will destroy a fellow uniform man. Because if one is destroying another uniform man, then that institution is in big trouble. Yes or no? When a P mayor is being destroyed by another P mayor, what kind of an institution are we talking about? Yes or no? Nasairan lang ni Romana ang reassignment dihang gitiksan siya ni Romana. Dugang sa mayor, nga base sa pamahayag ni Romana, wa kini gi-applyan nga promosyon. Hinungdan, niadto siya sa Camp Krami og personal nga gipagkikitaan si PNP Chief Alan Purisima. Good Chief, did you really promote Mr. Noli Romana? So he was in the list, Mike. I was looking at the other one. Sa pangutana kung kinsa ang nagpalayo sa pagkatangtang ni Romana, ang tubag sa mayor. Lugay naman tayo. Kay Bao, who is after the head of Noli because of me? They are after me. They want to deliver a message. And they're after 2016. And they want to have somebody to be there for 2016. And of course, I'm going to be, because Capa will not be here forever. He's a very good colonel. Ray Pasaporte, News 5. Gipaabot pa sa Provincial Council for the Welfare of Children ang mga ginikanan ni Jubel Baskog
ang maong buhatan sa Kapitolyo muhatag og psychological intervention kang Jubel kay nagtuo silang biktima sab kini. Jinky Bagyo sugin nimi. Human ang sunod-sunod nga pagawas sa mga giingong na biktima sa gwapang babae nga si Jubel Baskog, nagtuo ang Provincial Council for the Welfare of Children nga angayang hatagan og hinanali nga psychological intervention ang dalaga. Matud ni Vice Gobernador Agnes Magpale, biktima sab si Jubel sa mga panghitabo. Pero doon ako yung relative niya, naka-istorya niya, niya mao nang iyang disclosure na murag doon na siya family problem. In that case, nga kay minor siya, maimo na mo victim siya. Gipaybaw ni Magpale nga way hunong ang iyang buhatan sa pagpangita sa mga ginikanan ni Jubel aron mahinabi apan hangtod ning pagbalita pakyas pa sila buot sa PCWC nga mahatagan nung insaktong pagdagad ang problema o kontrobersiya nga giatubang karon sa batan-ong babay. I have to make sure nga they have a program in their municipality. So, ugwa gali akong his advice, please go to the province because I'm sure they have something like the PCWC because mandated man eh, na maka-initiate niya sa diversion program. She really needs, Kasamtangang anaa sa kustodiya sa usa ka non-government organization, ubos sa PCWC si Jubel, nga giingong usa ka minor de edad. Jinky Bargio, News 5. Gitugyan ni Mayor Michael Rama ngadto sa Cebu City Legal Office ang iyang tubag kabangin sa gingong pag-turnover sa Malacañang sa Subo ngadto sa Cebu Port Authority. Matud ni Rama nga nagplano siyang iparenovate ang Malacañang sa Subo ug manawag sa Secretary ni Presidente Noynoy Aquino aron nindot ug limpyo kanunay kining tan-awon. Iapil ni Rama ang Malacañang sa Subo nga usa ka heritage village tour sama sa Port San Pedro nga bisitahon kanunay sa langyaw ug lokal nga turista. With due respect to CPA, there's always such a thing as planning. You don't solve problems by sheer circumstance. You solve problems by having projection. Sabat ug kapin sa 60 ka mga cellphones ang na-embargo sa mga jail guards sa Cebu Provincial Detention and Rehabilitation Center ni adtong Sabado. Jinky Bargio, sugin limi. Gitapok dinhi sa buhatan sa jail warden sa CPDRC ang naglain-laing klase sa cellular phones nga ilang nasakmit gikan sa mga inmates. Niadtong Sabado, kapin sa 60 ka mga cellphones ang giingong personal nga gisurrender sa mga piniriso. Matud ni Jail Warden Romeo Manansala, usa kini sa ilang paagi pagpahugot sa seguridad sa CPDRC. Ilang susihon kun dunay tigpalusot sabog cellphones o gubang gadgets sud sa maong pasilidad. Tadi rin, ato mga sakop, puro sila mga profesional. Sila, dugay na sa servisyo. O nga ato may bawaan nga, nagpalusot sila. Ato ganang ikihag administrative case. Muresulta na pagka-dismissal nila. Giturnover ni Manansala ang 341 ka mga cellphones kang Governor Junjun Davide nga ilang nasakmit sukad niadtong Abril 2013 hangtod karong buwana. Ang maong mga cellphones ikustudiya una sa Provincial General Services Office. Paninguhaon sa CPDRC nga mahurot ang tanang gadgets ug surrender sa di pang ilang Christmas party karong Disyembre 24. You voluntarily surrender, but we know that prohibited kining mga ngaling gadgets inside the CPDRC. Jinky Bargio, News 5. Usa ka shallow low pressure area ang gipanid-an karon sa pag-asa sulod sa Philippine Area of Responsibility. Dili pa kini usa ka active low pressure area ug layo pa ang posibilidad nga mahimong usa ka bagyo. Andrea Patania, sugin limi. Adunay weather system nga gipanid-an sa pag-asa sud sa Philippine Area of Responsibility mga 700 kilometers east sa Mindanao. Ang cloud formation gihulagway sa pag-asa nga usa ka shallow low pressure area. Lahi kini sa gitawag ni active low pressure area nga magdaog-daotan nga panahon. Pagkakaroon, gibana-bana nga ang sea level pressure niini mikabat og 1008 hectopascals ug ubos sa normal nga sea level pressure sa nasud matag Disyembre nga 1010.9
hectopascals. Matud sa pag-asa, gikan sa normal nga 1,013.25 pascals nga sea level pressure, mas ubos ang average sa nasud matag Disyembre, nga mikabat lang sa 1,010.9 hectopascals. Giforecast sa pag-asa, nga mukanaog ang sea level pressure ni ining cloud formation ngadto sa 1,006 hectopascals sud sa 12 oras. Hinuon, matud sa pag-asa, gamay pa kayo ang posibilidad nga mahimo kini nga usa ka bagyo. As of now, nakikita natin sa mga model, less ang chance niya na ma-develop ng ang actually ang percentage, dili din tayo makapag-ano ng percentage, ma'am. Pero konti lang yung chance. Yes, less ang chance sa tinitingnan natin mga model. Base sa weather forecast sa pag-asa, maayo nga panahon ang masinati hangtod adlaw Biyernes. Sayo pa kaayo aron makakuha sila weather forecast alang sa Christmas ug New Year celebration. Ang weather natin karon, maganda ang panahon natin, sunny periods tayo, except magkakaroon tayo ng mga isolated rain showers or mga development ng localized thunderstorms, especially yan sa hapon or sa gabi hanggang sa Friday. Andrea Patenia, News 5. Matayng lawas sa usa ka lalaki na bangalan nga naglutaw sa kadagatan sa Barangay Mactan sa Dakbayan sa Lapu-Lapu, King Perez Suginlimi. Nagkadugo ang baba og liog iningwa pa mailhing patay nga lalaki nga nabangalan sa kadagatan sa May Mactan Shrine, Barangay Mactan, Dakbayan sa Lapu-Lapu. Ang lawas nakitaan sa mga sakop sa bantay dagat sa maong barangay. Nilagay pa daw mantis la mukanda ko vocation sa bantay kalikasan. So nakita ni nila ina na po di dali-dali og nangayo tug tabang kong taga bantay kalikasan para madala ning wala may biktima ngadto sa baybayon sa Mactan. Gawa sa tuong uwat sa paa og mga tapis nga gray og laing green og black stripes, laing timailhan sa wa mailhing patay, mao ang gisulob sa bukto ni ining rosary bracelet. Ang lawas gibanabana nga dunay gitas-on nga 5 feet 5 inches. Nga taga didto ra pud siya dapita kay ang among gibasihan sir ka ang karin sa tubig ba kun asa gigikan. Di pa matino sa homicide kung nalumos lang ang patay nga lawas o kun adunay foul play sa kamatayon. Hilabi na nga adunay samad sa liog ang biktima. Ipa-autopsy ang patay nga lawas aron matino ang hinungdan sa mga samad ug kamatayon niini. King Perez, News 5. Natikop sa mga sakop sa NBI 7 ang subject sa ilang bypass operation kagahapon sa Barangay Tangke sa Dakbayan sa Talisay. Lakip na gisikop ang 23 katao nga nasakpang anaa sa drug den. Jinky Bargio, Suginlimi. Dinhi sa abandonadong panimay sa Barangay Tangke, siyudad sa Talisay, gipaygayon kagahapon sa mga sakop sa NBI 7 ang bypass operation human sila makadawat og taho nga dayag ang pagpamaligya og drogas dinhi. Atol sa mga operasyon, nadakpan ang subject sa bypass nga si Mark De La Cruz, kuyog ang laing 23 ka mga lalaki nga naatlan sa giingong drug den. Nangin mo, sagyan ba? Ya karon sa pinagir ako. Doon ta sa kumawan, sa may bayon na dabi. Ang dayon ba? Mga ito kukaon niya. Matod ni Barangay Kapitan Perla Cabanes, dugay na siyang nasayod nga daghan pang nalambigit sa ilegal nga droga sa ilang lugar apan maglisod sila sa pagsumpo niini. Ang mahitabo kami mga official kun dunay mamaligya igdong pa lang namo naturalmente giilhan beso wa gid may mahimo. Gani para man ang gitugyan sa mga pulis kay sa kinsa man ni mo kun nga lisod bang kayo daghan mo kuno kay ni sila mo. Mukabat sa dulan 300 ka mga gagmayng pakete sa shabu ang nakuha sa lugar samtang duna pay usa ka bulto, duha ka mga armas ug mga drug paraphernalia. Jinky Bargio, News 5. Duha ka tricycle driver gipamusil sa managlahing insidente sa Dakbayan sa Lapu-Lapu. Ryan Cerote, Suginlimi. Gisampit pa sa iyang bag-umangkon ang patay nga si Roy Jareta, usa ka tricycle driver din sa sitio Bombonan sa Barela Bangon. Nakaangkon og samad sa iyang hawak, pulso ug ulo ang biktima, huwan po sila sa wa mailing tao nga nagsakay sa tricycle niini. Gisubay sa kapulisan ang taho nga dunay gikalalis nga pasahero ang biktima tungod lang sa plite. Apan dako ang pagtuo sa mga nakailas na matay nga di si Roy ang target sa gunman kundi ang iyang igsuon. Wala mo, tayo na bangkot. Nagigang pra na siya, unang dama siya. Ang pag-umangkot na mga tayo sakyan niya, wakman
kay siya magigipangita. Yan, nagkadungog sila nga murag bahig plitihan. Naikuwang niya, wala kahinomdom ang biktima pag yung Ruby. Di patay sabang 22 anyos nga si John Prince Calbatera sa wamailing tao pasado las 7 sa gabi ini at Sabado sa may Dan F. Haka sa barangay Inayawan. Gigong dunay gika-story ang biktima samtang nagpaabot og pasahero, isip tricycle driver. Dunay may hunong nga motosiklo sa tungod ini o ang back rider mo ay miduor sa biktima o gidulit sa pagpusil. Wala may kabantay yun. Putura dyan na mo napantayan niya. Pag-ingo niya na customer na mo diring ala na pinusilay mo ito ng yaka na lang may diring. Kuya Juan, sad me ba nga madamay? Ilagora to. Ako nadunggan kay upat. Upat o yun. Mara dyan po. Dito may sanaligo niya. Nag-parking. Tricycle driver mo dyan niya. Mo lagi nga. Kaya kung may duwa kang motor. Bulot ang kalit, tapos dahil pusil niya, o igong rason, pusil siya. Di po tagakuha o sa initial nga motibo kay mabuti at tuluga, huwag formasyon. Pero wala yung iguan, sir, nga nanisigil ka kontra before pa sa incident? Di po tagasulti yun. Okay. Ryan Sorote, News 5. Korte mimando sa pagsikop sa mga sakop sa Highway Patrol Group nga akusado sa pag-ambush o pagpatay kay Atty. Noel Archival ni adtong Pebrero. Walay piyansa nga girekomendar ang korte. Jinky Bargio, Suginlimi. Ni adtong Disyembre 11 si Judge Maximo Perez sa Argao RTC Branch 26 mimando sa pagsikop sa mga akusado sa pagpatay ug pag-ambush ni Attorney Noel Archival ug sa mga kauban. Ang warrant of arrest gimando batok sa tulo ka mga sakop sa Highway Patrol Group nga sila si Police Chief Superintendent Romualdo Iglesia, Police Senior Inspector Joselito Lerion ug PO1 Alex Bacani. Ang tulog katahong anaa sa Personnel Holding and Accounting Section sa Campo Crame diin sila temporaryong gi-assign. So, it's up to the chief of the holding area to serve the warrant of arrest and to produce the persons when the court needed them. Si Konsehal Nestor Archival, igsoon sa namatay nga si Attorney Noel Archival, nalipay sa bagong kalambuan. Alang sa ilang pamilya, usa kini kasayong pinaskuhan. Nalipay mi nga at last, niabot na gining warrant of arrest. So we can start para makuha na to ang tanan, ba? Maprestada na to tanan. They are claiming that they are innocent and they are also claiming that they are, sila gyud ang naghimo sa krimen. Way piyansa nga girekomendar ang korte alang sa ilang temporaryo nga kagawasan. Ang tulo ka pulis uban ang laing wa pa mailhing mga akusado nag-atubang og kaso nga multiple murder og frustrated murder tungod sa pag-ambush kang Attorney Noel Archival og sa mga kauban ni adtong Pebrero ning tuiga. Jinky Bargio, News 5. Attorney Georgia, mga kapatid, 10 days na lang sa dili pa ang Pasko og gilklarar nga no firecracker zone ang dakbayan sa Mandawi samtang anaa gihapon sa South Road Properties kon SRP gipaymutang ang baligyanan sa mga paboto sa dakbayan sa Sugbo. Andrea Patanya, Suginlimi. Magmingaw unya ang dakbayan sa Mandawi karong Pasko ug bag-ong tuig kay gideklarar nga no firecracker zone ang tibuok dakbayan. Mato ni Mandawi City Fire Marshal Joel Abarquez, wa sila gi-issue nga bisan usa ka permit sa pagpamaligya ug pabuto ug bugtong tulo ka stall sa managlahing malls lang ang ilang gihatagan ug pagtugot sa pagpamaligya ug pyrotechnics. Tambag niini sa katawhan nga mananaw na lang sa fireworks display sa mga malls o di kaha mangitaglaing paagi sa pagsaba-saba gamit ang mga kaldero o sound systems. Matod sa kabumbiruhan, dako kayong ikatabang ang maong balaod alang sa seguridad sa tanan. Kung ma-regulate na nato siya, so more or less ma-lessen ang atong incident sa sunog. And then, mga disgrasya po, mga fire-related incidents, uminos po siya. Kuno firecracker zone ang dakbayan sa Mandawi, ang syudad sa Sugbo, doon naghihapoy bugtong designated area diin gitugutan ang pagpamaligya og mga legal nga pabuto dinhi sa South Road Properties. Gani doon na nay mga nagsugod sa pagpamanday og mga stalls aron makadisplay na sila karong hapon. Sama ni Noy Alfredo nga magnapu katuig nang na maligya og pabuto. Usa si Noy Alfredo sa lima ka mga vendors nga nakalukat og permit gikan sa Cebu City Fire Department. Ang tanan ng barbin, sa mo hitsas yung tanan kay di man po di mininda diri yung kuwang. Kaya kana sa mga guidelines, sir, like kana.
ilahang mga balaod, sir, ba sa pagpamaligya sunod sa dipa? Oh, tuman yun kay dakop man ug tuman. Sa di pa makakuha og permit gikan sa fire department, kinahanglan pang mulukat og mayor's permit ug business permit ang mga vendors ug mopaubo sa seminar sa Firearms Explosive Security Service Agency and Guard Supervisory Section CONFESAGS aron makakuha og permit to sell firecrackers and pyrotechnic devices. Giingong importanteng mapaubo sila sa seminar aron masayod kun unsa ang angay buhaton in kasog aksidenteng mubuto ang mga baligyang pabuto. Giingong importante sab nga striktong idili ang pagpanigarilyo duol sa mga stalls ug ipalayo sab sa mga lutuanan. Regarding sa kaning what to do in case nga naay mga explosions, dili po na sa tumpayan na po tayo kaning aside sa silang certificate, naman na sila yung mga guidelines kung silang buhaton. Like kanang mag-stack sila o kaning sands, kaning water or fire extinguishers sa ilahang tindahan. Andrea Patenia, News 5. Giaprubahan na sa Provincial Board ang pag-release sa Christmas bonus sa tanang empleyado sa Kapitolyo nga moabot og 38 million pesos. Kapin sa 1,000 ka mga empleyado nga gilangkuban sa casual o regular ang makadawat og di mo menos 22,000 pesos matag usa o mas taas pa alang adto sa mga empleyado nga dunay masuhulan nga mosobra sa 22,000 pesos. Certified as urgent ang pag-aprubar sa maong kantidad kay tinguha nila nga madawat na kini ato sa ilang Christmas party karong Biyernes, Disyembre 19. Atong panagamutan na karong among Christmas party 19 na ma-receive na. Atong panagamutan. Sa Kapitolyo. Oh, siyempre, lipa. Kaya natin mga ato sa itong sa itong pamilya, mga eksoon. Kaya sa itong magpalit sa ato. Og mao kadto ang mga balita sa Action Bisaya, kini si Dennis Tanok. Daghang salamat ako si Georgia Herrera. Bisan asa, bisan karusa, kapatid. Pwede lang kutob sa balita, Action!